May adlaw katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikalima nga semana sa ordinaryong panahon. Pebrero 13, 2025. Ang ebanghelyo na pamalandungan nato karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya milakaw si Jesus og miadto sa kayutaan duol sa syudad sa Tero. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahitabo na siya didto sa sulod. Apan wala gayud siya makatago. Dahil usa ka inahan nga may anak nga babaye nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya og mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babaye usa ka langyaw nga didto matawo sa Phoenicia, sa Syria, iyang gihangyo si Jesus nga paghingilyan sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kwaon ang pagkaon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babaye. Apan sir, bisan gani ang mga iro dili ilalom sa lamisa, makakaon man sa mubho sa kabataan. Og miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa mipauli ang babaye sa ila og iyang gikaplagan ang iyang anak nga naghigda nga wala na diha kaniya ang yawa. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon gud ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Ako ang pagtimbaya sa to ang mga avid listener nga kanunay nga naghatag og oras ug panahon sa pagpaminaw kanato, labi na ang ato ang mga amigong higala diha sa Mercury Drug Katadman Branch nga kanunay silang naminaw o kanunay silang naghulat sa ato ang mga pagpamalandong. Ang ato ang mga amigong higala usab diha sa Gango, Lumakad family, sa ato ang mga kaigsuunan diha sa Pagadian City, sa kong inahan nga si Carmencita Samonte, o si birthday sa kuang igsuon na si Ervin Samonte, sa ako ang mga ate, sa ako ang mga paumangkon, sa akong manghod na si Ebenezer Samonte, si Ate Andrea, si Ate May, o sa tanang mga higala nato nga naminaw karon, try to give some your comments and feedback para ma-acknowledge and recognize mo nako kung asa man mo karon dapita. Ako ang mga higala diya usab sa Mars MC Hospital nga kanunay na suporta kanato sa ato ang mga programa diha sa Sacred Heart Chapel, sa ato ang HR nga directress si Ma'am Melky Bayawak, sa ato ang OIC na si Ma'am Dr. Jennifer Orbistondo, o si Ate Krishna, ang ato ang mga ubos nga sulugoon diya. O sa once again, salamat Dr. Pinggoy, ako ang dentista, o sa ato ang laboratory department nga mo'y nag-roll out sa ato ang mga blood examination. Ug sa tanan natong mga doctors, nurses, sa ato ang mga staff, security guard, sa ato ang mga maintenance diha sa Mars MC, salamat kayo sa iyong makanunayon nga walay puas, walay pagduha-duha nga paghalad sa inyong kaugalingon sa pagpangalagad para sa katawhan, bisan pa man kapoy, bisan pa man og puno sa sakripisyo, pero kay kini puno man sa gugma ug kita nagsalig kanunay nga ato ang pagpangalagad sa atong isig katawo. It is one way of serving God by serving others. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala nga naminaw karon from Manila. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon gud ni Kristo, atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato
sa usa ka dako kayong pagmahal sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Nasayod kita na ang usa ka inahan kanunay siya nga konektado ngadto sa iyang anak. Kay tungod sa dihang panamkon ta sa atong inahan diha sa ilang taguangkan ug sa dihang giputol ang umbilical cord nga mooy naghatag og kutay tali sa inahan ngadto sa iyang anak. Yes, naputol man to na cord, pero ang connectivity, ang relasyon sa anak ug inahan, nagpabilin lang gihapon ang koneksyon. Ano ako man ang gisulti sa inyo mga igsoon ko ni Kristo? Kay ang mga inahan, grabe ka sensitibo kung unsa ang naramdaman o unsa po ang gibati sa iyahang anak, bisan pa man dili verbally mo padayag ang maong anak. Kana bitaw mga inahan bitaw nga dili nimo angay na istoryahan, dili na nimo kailangan pa nga litra por litra nimo ipadayag imuhang mga kasakit, imuhang mga suliran sa kinabuhi. Sila na mismo ang inahan. Mabasa na kanila kung naunsa ka. Kung kita sa ospital, kailangan pa man ta i-diagnose, kuhaan pa man ta o kanang mga ihi, kailangan pa man ta kuhaan o kanang dugo para makabalo ang doktor kung naunsa ta. Pero atong inahan, usa lang ka hikap, usa lang ka lantawan, usa lang ka kanabitang makitaan lang ta nila, mahikapan lang ta nila, ang inahan makadiagnose dayon kung naunsa ta. Because of this connectivity between the mother and sa iyahang anak. Ngano ako maning nasulti sa inyo mga igsoon ko ni Kristo. Sa itong Ebanghelyo karon, ang usa ka inahan mooy minghangyo kang Hesus nga bisan pa man ang mga Hudiyo o kaning mga taga Phoenicia dili na sila inana kasuod. Jesus is a Jew. Then kaning babaye nga minghangyo karon kang Hesus is taga Syria. So, makaingon ta nga ang ilahang relasyon ba? Siguro, maingon na to that they are not in good terms. Pero ang inahan, nagpakaubos, nagpakumbaba sa iyang garbo para lamang sa iyang kaayuhan sa iyang anak. So, inana gidayno ang love dayno na andam kang magpakaubos, andam ka nga maulawan, kay pwede ba siyang i-reject ni Jesus? Pwede ba siya balibaran ni Jesus? Pero wala niya nag-iisip. Gibuhat sa inahan ang by all means kung unsa ang pwede niyang mabuhat just to cure and just to cast out the evil spirit nga nangsapi sa iyang anak. Ina mitang namasin pagid siya ba? Nang yawat pagid siya nga kaning si Jesus ngayang nadunggan na bisan pa man og dili ni siya ingon na kana bitang suod sa ilahang tribo siguro. Nang yawat pagid siya nga kaluyan siya, pagbigyan siya og maayo ang iyang anak. Kabalo mo mga igsoon, naigistorya sa mua si Archbishop nga kana bitang usa ka Muslim daw, usa ka igsoon natong mga lain og tinuan niadto sa usa ka doktor nga matawag nato nga nagpa-diagnose then ingon na ang doktor nga milagro na lang yun mo ay makapaayos sa imong asawa. Tuod man niingon ang doktor nga sulayin ninyo nga adto mo sa birhen sa kuta nga masindi ay nga maayo na imong asawa. So walay pagpanuko ang usa ka igsuon nato nga dili katoliko niadto sa kuta may gipahid to niya tong murag ilahang math bitaw or kanang mura siya kanang banig ana dayon mo to gipahigdaan niya sa iyang asawa nadamha mga igsuon nga ang maong masakiton maayo tungod inubanan sa pagtuo ug inubanan sa pangama sa mahal na birhen. So inana gyud mga igsuon no nga like Jesus nga dili man unta sila pareho og tribo or dili man unta nato matawag bitaw na suod pero tungod kay ang pagka
mapaubsanon nga pagpangayo o pagpangayo o ganang tabang sa amaong inahan, nakapatandog ni Jesus ug inubanan pagid sa pagtuo, mao'y nakapaayo sa iyang anak. Tinuod yun ay that in prayer, ubanan sa pagtuo, dako kayong milagro ang atong matagamtam. Dayon, napadyug kay gesture of humility nga mapaubsanon ka nga gitugyan ang tanan ngadto sa Ginoo, nga imong gisalig ngadto tanan sa Ginoo, posible gid ay ang milagro. Mga igsoon ko na ni Kristo, siguro na ay mga higayon sa tong kinabuhi nga hopeless. We experience hopelessness. We experience na mura bitaw wala na tay kapadungan sa ato ang sitwasyon. So diya unta mo gawas ang pagtuo nga dili di ay but pasabot ang pagtuo, we remain hold on to God, kundili ang Ginoo mao'y nagpadayon og gunit nato. Mao na ang pagtuo. Kay kung kita manggod pasagdaan lang nato nga kita mo'y mingkapit sa Ginoo, may tendency nga makabuhi ka. Kay limited naman tong strength, limited naman tong capacity. Pero kung ang pagtuo di ay gitugutan nato nga ang Dios mo'y mugunit kanato o giubaya na nato at tanan natong sitwasyon, Lord, ipaubaya na nako ang akong health concern, akong love concern, ang akong pamilya. Buhaton na nako ang sa angay akong buhaton, isip imuhang binuhat, imong minahal, o ikaw ni bahala nako. Kung ina na dito atong mentality maigsuon, no? Less stress, less ang atuhang worries and anxiety. Kaya nga naman, ito naman gitugyan tanan sa Ginoo. Gitugutan naman nato ang Ginoo nga maoy mumaniho sa tuang kinabuhi. Mupadayon lang ta sa atong panaw, mupadayon lang tagbuhat og maayo sa atong sigkatao, din ang Ginoo na lang mahibalo. Tinuod no nga sa una bitaw kanang naapa ko sa seminaryo, then naabit tay mga ginagmay nga problema sa balay, dali ra kay ko madisturbo. Kanang makadungog lang ko nga na mga health concern akong mga pamilya, akong mama, papa, akong mga igsuon, dayon madunggan na ako. Wala day kong madisturbo ba? Karon bitaw, na-realize na ako nga ma-worry man kog sa dili, mabalaka man kog sa dili, kung magsakit sila, magsakit sila. So, ang punto na kong mga igsuon nga bisin di ay o ganang magsigita o kanang hunahuna sa itong mga minahal sa kinabuhi, magsige nilang tagkabalaka, nga mo nino hinundan nga maparalyze na nun ta sa tuang mga trabaho, sa tuang function, isip, usa ka kanang nangalagad sa simbahan, dili mo din makatabang din noon. Ato itugyan sa Ginoo tanan mga igsuon. God will take care the rest. We just do our part, what we can do in our limited and humble capacity in serving the Lord and serving others. Kung unsa may dangatan sa ato ang pamilya, o sa may dangatan sa ato ang mga minahal sa kinabuhi, so be it. Anyway, kitang tanan, lumalabay raman taning kalibutan na. Kung iyang kumaog ni ang pagbuot, o maamang magini dangatan sa ato ang pamilya, sa ato ang mga minahal sa kinabuhi, ang Ginoo na ginasayod niya na. Kaya nga naman, kaya kung sige nilang taguna-huna, maunsa na sila, wa tay mabuhat ginindot, di ta maka-fulfill sa tong function, o labaw sa tanan, ma-paralyze ang ato ang mga trabaho. Kay, pag sige nilang tagkabalaka, sige nilang tagkaguol, sige nilang taguna-huna nila, wala na yung trabaho nga mahuman, kaya wala naman, na-entangle naman ta sa tuong emosyon, na paralyze naman ta sa ato ang pagbati nga dili maayo sa negatibo nga mga pangunahuna. Imbis nga mapadayon ta sa pagpangalagad, dili na noon kay tungod lagi kay natali ta dadto sa mga kabalaka o dili maayong posibleng mahitabo sa tuong mga minahal sa kinabuhi. Mga igsuon, nindot kayo nga pinumdum kinato. Natugutan nato nga ang Dios nga mo'y mutimon sa tong kinabuhi. Nga
tugutan nato nga ang Ginoo nga mas labing masunod kana bitaw sa ato ang pag-ampo bitaw nga kita mooy makadungog sa tingog sa Ginoo kung unsa ang iyahang kabubuton para nato. Ang pag-ampo di ay dili lang madunggad sa Dios ang ato ang gustong hitabo, kundi ang pag-ampo di ay kita mooy makadungog sa tingog sa Ginoo. Mga igsoon, ako ang pagtimbaya ni Tita Barira diha sa New York, Ma'am Sarah Flores and family, Nanay Kahandig and Sabado and family, Ate Laila Delmondo and family, Ate Bless and family. So tanang mga paryente nako nga naminaw diha sa Mulawi, Dumingag, Rosalinda family, diha sa Bohol, sa Dragon, diha sa Lanao del Norte, Kasaba, o sa tanang mga silingan ug mga amigong higala, may buntag ka natong tanan. May suon, din nilang kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos, angay gayod nga pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao na nangkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanumdaplin sa sapa, kansang ang dahon, dili gayod malaya. Ang tipo sa timbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Tinaot mo na kining tanan na atong nadungog o gipamanandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala ka nato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria nga atong gitawag nga misanisnon o birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin uban kanato sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Once again, maayong buntag diha sa pangdalaga nga mubalik ko diha o mag-uban ta na pagbalik o ginaot pa unta nga makanunayon ang nindot na ipadayon nato ang nindot nato nga nasugdan nga relasyon o mga lagad ta sa pag uban sa katawhan sa Dios diha sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga. Father Derry Ascuna, enjoy diha sa imong bakasyon and God bless.